Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana ang usab kanimo. Mga igsuon, ni anata sa ikalima nga nobinaryo sa atong pista sa segunda patron, mahal nga sa Birhen sa Santo Rosario. Padayon natong iampo sa Ginoo pinaagi nining maong nobina ang atong kahimtang karon sa kalibutan nga unta mawagtang naning pandemya o ang ato usab nga mga katawhan magkahiusa labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa ato mga proyekto nga unta bubuan sa sila sa Ginoo sa mga grasya labi na sa kalinaw, maing panglawas ug kalipay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. May tungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David, sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gidayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya og tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios og katungod sa pagkaapostol aron pagkabig sa tanang katawhan aron motuo sila og mutuman lakip nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo
kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nainumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinod-anon. Alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit. Awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayud sa katawhan niining panahona. Nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas niadtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas maoy usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninive. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao niining panahona. Kay mipanaw siyag katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mamangon ug musudya kaninyo
kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas, ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Kristo mao ang pulong sa Dios. Matod pa sa Gospel ni San Juan sa pasiuna niyang chapter 1, ang pulong diha na sa wala pa mabuhat ang bisan unsa. Unya pinaagi sa pulong ang tanan nabuhat. Nya dayon pag-ending ang pulong nagpakatao. Ana, mao na si Jesus ang pulong nga nagpakatao. The word incarnate. Mutuo ba mo nga si Kristo mao ang pulong sa Dios? Sure? Maayo. Niya ang tanan nga gipamulong ni Kristo pulusad pulong sa Dios. Mutuo mo? Karon kay nituo naman mo, musunod mo. Na. Og mauna ni ang giingon ni Kristo pagkadautan ining mga tawhana. Nga naman, igo ra silang maminaw sa pulong apan dili mutuman. Nga naman, way pagtuo nga tinud-anay. Muna dinhi sa unang pagbasa, si San Pablo iyag yung gipamatud-an nga nabilanggo siya tungod sa pagsunod ni Kristo. Nya si Kristo matud pang San Pablo, isip tao, isip pulong nga nagpakatao, kaliwat ni David. Apan isip pulong sa Dios, siya Dios ug anak sa Dios. Muna nga wa gid untay pulong ni Kristo nga di nato tuuhan. Muna ningon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang rayna sa habagatan ming travel og katunga sa kalibutan aron lang maminaw sa pulong ni Solomon. Kato si Hari Solomon kay gitugahan man to og kaalam sa Ginoo. Matud pa niya ni ay labaw pang Solomon. Nga naman, ang gisulti ni Solomon mao ang pulong sa Dios. Kaning nagsulti karon mao na gid ni ang gisulti ni Solomon. Perting ninduta no. Kana bitang atong mga donors na tuas gawas nasod or naas laing mga lugar, muanhi man sila dinhi. Sa sus, sige lang gid mi kakita aning imong simbahan pader karon ni ana gyud mi. Hay may importante katong naas TV o kaning ni ana gyud dinhi. Lipay kay sila kaniabot gyud sila picture pader picture kay sus kita na gyud kanamo di na gyud ni TV, ikaw na gyud ni. Ana, lipay kay sila, ya, donate dayon. Di mo malipay mo donate sila. Mo palit dayon dito kay pa-picture god. Nya lipay kay sila nga nakapa-picture. Pero kamo nga nagsigig simba dinhi, magsigig lingi sa orasan, nusam ni mo magyaw-yaw ni pariay. Ang dili taga dinhi, hapit na lang yung dili mo lakaw, sige lang yung istorya. Mo na siya. Si Kristo sa dihang nikuyog na siya nato, ato siyang gibaliwala. Pero sa kadtong sa una nga minsahiro pa sama ni Hunas, sama ni Solomon, ang mga tao mangita Ginoo. Pero pag abot na gyud sa Ginoo nga nanay gyud sa ilag yung atubangan, kuyog na nila, dili lang igo nga ilang gibaliwala ang iyang pulong, ila pag yung gidagmalan ang Ginoo, gilansang pag yun sa cross. Muna nagkinahanglan gid ta og model unsaon paghigugma, pagpaminaw, o pagsunod ang pulong sa Ginoo. Kinsa may atong model, wa gilain ang naguna, ang mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen, bisan pag ang pulong wap mo abot niya, iya nang gihigugma. Pag abot sa pulong nga iya nagyong gimabdos,
iya gyung giatiman ang pulong aron matao. Sa dihang natao na, wa gyud katilaw si Jesus bisag usa na lang kakusi ni Maria, bisag yaw-yaw na lang kay nganuman giila gyud ni Maria nga mao ni ang pulong sa Ginoo. Kita kamo mga inahan, kasagaran ninyo magsigpangandoy og bata, maghilak-hilak pag wa gyud mamabdos, inig kamabdos na nya inig panganak, igsiaw-siaw nas bata, kusi, yaw-yaw, hapa, nga buang man. Mangandoy sa bata, nya inig humag panganak og kaduha, palaygit dayon. Dinhirakotob ang akong pagpangandoy og anak. Ayaw na kong puni sa ikatulo, maglagot na ko anak. Uy, mao na, musimba. Sige, simba ta kay Padersiano ron misa. May Padersiano kay sige pasiaw di tadukaon, pero inigingong Padersiano, ang inyong mga koral basig nakahuot na nasdan. Ang inyong mga tanom basig nakahuot na nasdan. Ala, pamutla na. Iirog na ng inyong koral. Aday duko-dukon, nanasad. Ana. Di ba? Namang mauna ang nakapahimo na tong dautan. Nganuman, mas mutuo tas kalibutan nga hinimo sa pulong kaysa pulong nga naghimos kalibutan. Muna nakaapa na to. Mas mutuo ka ng imong tupad nga muingon nimo patagman ang anak nimo, oy may sadang disiplinahon, latusa sad na, oy tanawa na akong anak nga linatos, tanawa musunod gyud nako kana imong anak gahi kay wa magud nimo disiplinahan. Unsa may sugo sa Ginoo? Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak. Nya, ug imo nang latoson, imo nang kasaban, di ka na maglagot. Hay man roy mas sundo nimo kanang imong silingan o ang Ginoong nagingon ayaw palaguta ang inyong anak, pagpakamatay mo para sa inyong gihigugma. O anak, hay may sundo nimo ana ron. Buwagin ang bana nimo, wa man ginay ayo sukad pagkaminyo ninyo, mao na ginay batasan, gaantos gyud ka ana, nasayop kag pili ano, buwagin na, do na kay rason pagbuwag ana. Ana, niyang sugos Ginoo sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod patyon kas imong bana, unungi siya. Abe, karon ug musulti ana ang Ginoo. Mingon na sa ka, nasa nas padir anang banabana. Nya kusukin, praise the Lord, Lord, ikaw ra gyud Lord, ikaw ra gyud ang akong Ginoo, ikaw gyud ang akong sundon. Ingos Ginoo, pakiguli si imong bana, ayaw lang Lord, ayaw lang, kay kulatahon man ko ato Lord. Ang Ginoo ako di ay, sa dihang nakiguli kong hudas, sa dihang nakiguli ko sa mga tao, wa day ko kulatahan. May biya tatong patyon ang tanang tao, kay sige naman to sila simba sa laing mga Diyos-Diyos. Tuwa ra ko sa langit gud, ni anhi ko sa kalibutan aron makiguli unsa may gibuhat sa mga taong akong gigugma. Gikulata ko, gipatay ko nga ikaw ang imong bana kausaras usa ka tuig katamparuson. Unya moatras na ka. Be. Ito ba? Ikaw pariya ka, di lang ka kakolekta kada nimo misa, din aka mo misa kay way kolekta. Unsa man ka? Pari ka o demonyo? Wala. Pari ka o negosyante? Ngano mag-agad man ka sa kolekta aron ka mo misa? Ako mag-agad din niya sa kolekta, pero naa mas maayo. Di ba? Maura na yata. Og di san mo muhog sa kolekta, unsa mga klasihas pagkakatoliko? Di ba? Musimba ka, di ka muhog sa kolekta, unsa mga klasihas pagkakatoliko? Pangutan na ko rin mong kaugalingon. So, mo na siya. So, ang pulong sa Ginoo mas importante kaysa kalibutan. Kay ang kalibutan namugna sa pulong sa Ginoo. Ana. Si Kristo mas importante kaysa anang imong tupad.
Mas importante kaysa pari. Muna ay mo pagpilig pari o manimba mo. Sige ra mo magpilig pari, anton mangadto na lang mo sa laing parokya noon. Aron diha mo simba ng inyong pari sa kasakit o sa kalipay, bahala nagang naong nga nawa na lami. Kay otro sa nang wa na lami is inyong naong. Pag inantos sa imo diha, kay naa diha ang kasantos. Sunda ang pulong sa Ginoo, dili ang pulong sa pari. Dili ang naong sa pari. Di ba? Ang saban, sakto? Niyag mo ingon ang pari, kinahanglan, mo donate gyud mo kay para sa atong project sa simbahan. Ang saban na, pulong sa pari, pulong sa Ginoo. Ha? Ang say pari, pulong na sa Ginoo, kaya ingon sa tukura ang akong templo. Tukura ang akong templo. Di gamit mga Ginoog mga hari aron pagtukod siyang templo. Unsa man taon mo Og moingon ang Ginoo, hog mos kolekta kay akong isugal sa kasino. Unsa man na? Pulong sa pari, pulong sa Ginoo. Kana pari. Hog mos kolekta kay akong ipalit og diaper. Unsa man na? Pulong sa Ginoo, pulong sa pari. Pulong sa Ginoo kay panghatag man sa mga bata nga way diaper. Charitable work mo na gitawag og Paris Caritas. Pangutan na sang pari, kinsa man ang anak dre? Anak sa akong gihigugma. Tagay dayon kay gihigugma sa pari ang tanan mang parishioners. Nya magduda ka. Magduda ka. Sundi ang pari asa pa dong. Mao na siya. Kamaotang maminaw ba sa pulong sa Ginoo, dili maminaw sa pulong sa tao. Kay mao na roy nakapahimo na tong dautan. Ang atong salmo responsoryo nag-ingon nga unsa to? Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Nganong wa man gid ni mohonong ang COVID? Maluwas pa kataani sa inyong paminaw? Na ay akong suod kaayo nga higala og ako gining magasangpiton og nanay mga sound system, nagtrabaho sa usa ka ospital nya kalit lang og kamatay kay nadaot ang baga na abot pa ris utok. Atong iyampo din nga sus manghod in taon kay nanako minako mut naabot na baka nag 40 edad na. Usa ka amahan, buutan nga amahan naningkamot sa pagtrabaho, pagpangal siyang pamilya, ngadto sa simbahan sa iyang mga anak ug sa iyang asawa, buutan sad kaayo, katikista sa nanakos una during summer catechesis. Kalit lang kamatay. Kamo pa ka ha? Patay mo matiwasuno na guni kasagaran din ni nanimba. Pero ang kaluwasan nga gihisgutan sa Ginoo dili ang kamatayon dinhis kalibutan. Di ni mo kaluwasan kay hasta siya 33 ra iyang edad patay na. Ang importante sa Ginoo ang atong kalag. Mao na magpangmustahay ta, kumusta ang akong kalag? Wa ba kay sala? Wa ba ka ko magsigig supak sa sugo sa Ginoo? Naghigugma ba ka ko sa akong isig katao? Ang katilingban ba kay akong gitanaw o ang akong kaugalingon? Karon bitaw na ay mga karsadang gipanghimo, gipang ispalto, gipang simento ba? Aniago sa atong parokya gud. Mao pa lang gani pagkasiminto, di pa gani mapaagian, giparkingan na. Naku, kain ka gibutang ang hunahuna ani mga tawhanang na malit og sakyanan, ni ang himuong parkingan ang public domain, ang public road. Tungod lang kay ang imong balay naa dihas dool, nya mo imong himong parkingan ang karsada nga mahimo na lang hinoong one way imbis two way. Imo pa kang gihuna-huna ang imong silingan, ang imong katilingban. Nya mo atbang kog parking ditong pikas balay, anahimo na yung mura og driving challenge. Ana.
Nya, imo pa kang gihunahuna. Kani sa parking lang ni. Kanang sakyanan, personal gida nato. Naagi na'y balaod nga ayaw i-parking sa karsada. Dito gani sa Cebu. Klamanday na. Pero naapag yung mga maldito kaayo nga di gyud maklaman. Ang niklam, maunahin mo klam ang baba. Oh, kinsa na? Nya, siging simba. Ay noon, ka natingin na marking tuwa sa na simba-simba. Kaya nanimba pa na, di na mo parking oy. Kamo din yung nanimba, naama mo sakyanan, mo parking mo dan. Congratulations. Kaya magsigi kang simba, anak ka parking dan, buangon ka. So pasagdahin na lang ng mga mawa mo simba, pero mas maayo nga ato sad silang sangyawan sa mahigugmaong paagi. Na ayaw in taon, supaka ang kaayuhan sa katilingban kay maunay pangandoy sa Ginoo, maunay makaluwas nato, maunay makapahimo natong balaan. Muna dinhi sa atong parokya karon manghatag taog 2,000 ka 5 kilo pack nga rice ngadtos mga kabos natong parokyano og sardinas og uban pa. Mugasto ta nig labing minus 500,000 atong ipanghatag sugod karong Merkulis. Pasalamat lang punta nga apil man is atong 2 million nga budget para aning atong pista nya na maligya ta atong 4,000 katag 500 per slot nga Mother Mary's Consoling Graces aron makakonsolta sa atong mga kaigsoonang nag-ilaid sa kalisod. Karon nakasubra-subra na kita, kapalit na kita anig arang-arang. Atong sobra karon kay niabot naman og 1,573 slots. Kay 5,573 naman ang atong halin. Di ba? Pakpak sa Ginoo. So mag-order ko ron og bugas aron isugod nagpanghatag sa atong mga katong mga lay ministers nga mo'y atong in charge sa pag-adto sa mga kapilya. Nganong ato magining paliton ang bugas nya napay atong ipanghatag para sa mga tambal, mga nganong niya maning charity sa simbahan, works of mercy sa simbahan, tungod kay maunay kinaiyas Ginoo ang iyang gihuna-huna, ang iyang mga binuhat, dili siya nga nagbuhat. Kita sad nga mga binuhat ato sa nang sundon, huna-hunaon pud nato ang atong isig katao, dili ang atong kaugalingon. Nya kutob sa mahimo mo paambita, kutob sa mahimo isip katilingban mo paambita. Di nato huwaton nga maparihatas mga tao sa Ninive nga gitagaan na lag 24 ka adlaw aron mamatay silang tanan, una pa maghinulsol. Ayaw paghuwat nga ma-stage 4 cancer ka, una pa ka maghinulsol. Ayaw paghuwat nga nunay linog nga moabot og mga lusno ang atong edipisyo, una pa ta maghinulsol. Nga dunay bagyong Yolanda nga mopatay og daghan kay mga tao or tsunami bakaha, una ta maghinulsol. Di ta maghuwat nga duna pay laing COVID-19 or coronavirus nga modamag nato nya patyon ang minilyon ka mga tao, una pa ta magampo. Kada adlaw huna-hunaa ang imong silingan, huna-hunaa ang katilingban, dili ang imong kaugalingon. Kinsa may moatiman sa tong kaugalingon? Ang nagbuhat nato ang Ginoo. Muna ang mahal nga birhen, okay ra gid niya nga namatay iyang anak para sa katawhan. Okay ra gid niya. Wa gid siya reklamo. Kinsa may ni console niya, kinsa may ni hupay siyang kaguol. Ang gahom sa Dios pinaagis Espiritu Santo. Muna inig pangadji nato sa santos nga rosaryo, mahupay gyud ang atong kaguol, masulbad gyud atong mga problema. Basta mangadji og motuman sa mga pulong sa Ginoo. Ala, manindog na ta. Mga igsuon, sangpito nato ang atong langitnong Amahan nga miawhag kanato sa pagsalig ngadto kaniya. Busa uban sa mapaubsanong kasing-kasing ato din himuon ang atong nobina. Sorry.
Himuon nato karon ang nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen Maria sa Santo Rosario, sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo, ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya, sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario. Ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan. Uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing, ato karong himuon kining santos nga nobina. Pag-ampo sa ikalima nga adlaw, mangluhod. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka kay nahagawas sa kaniadtong kaulawan sa pagkababay, nga mao ang pagkadili makaanak, kay nanamkon ka man, bisan gani wala kahilagti ug lalaki, ug nahagawas ka man usab sa kasakit sa imong bulahan nga pagpanganak. Bulahan ka kay gitabangan ka sa atong Ginoong Dios sa pagdawat sa tibuok katawhan nga imong mga anak nga sinagop, bisan nagdumili sila sa pagdawat kanimo nga mailang inahan. Bulahan ka kay gidugmok mo ang ulo sa bitin nga among kaaway, nga mao ang yawa, kinsa maoy hari sa mga kangitngitan. Bulahan ka kay wala mo ilikay ang imong kinabuhi sa kasakitan. Hinunua giangkon mo ang tanang mga kaguol ug kalisdanan sa mga katawhan. Bulahan ka kay gipun-an mo ang Dios nung mga kaluoy nga nadawat sa kalibutan diha sa kinabuhi, kasakit ug kamatayon sa imong bugtong anak, sa mga kaluoy nga nagagikan diha sa mga misteryo sa imong santos nga rosaryo. Ihatag mo bulahan nga Senyora, kanamo nga nangapangadji sa imong rosaryo, ang kusog sa pagbuntog sa kalibutan, sa yawa ug sa among kaugalingon. Ihatag mo, Santa Iglesia, ang mahigugmaong pagbuntog sa iyang mga kaaway, ang pagkakabig sa mga kairihisan, ug ang panagdait ug pagtinabangay sa tanang mga Kristiyanos, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan, pinaagi sa Santo Rosario. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang Dios mag-uban sa iyang simbahan ug mag-agak sa tanang katawhan, subay sa dalan sa katarong, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang Dios magiya kanila, nga anaa sa gahong sa ug maangayon silang mag-apod-apod sa mga bahandi sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na ug hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity,
magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. O Dios, kinsang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabuot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabuot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. ang iyong rosaryo, minahal na inahan, kaming ama na libot, batok sa dautan, imong kamawa, alang sa kaluwasan, sa iyong mga anak, ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa mong kaluwasan, ihandong ko kanunay ug ipasidunggan. Ang imong kaayo di ko ikalimtan, ug ihandong ko siya sa adlaw kanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg tagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma, ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magadaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Berhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nakaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daingon ang nag-aakit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa,
ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namin, nga nasa mga langit, pagdaigong imong ngalan, uabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, may sa ang kalanon na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, tupasay luha kami sa mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, kung dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, tinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluig kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Inimao ang lawas, kapunggihan sa inyong kaluwasan. Dawat akini sa akong handumanan. Ini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawat akini sa akong handumanan. Iinglan nung kalanon, gidawat sa ang saan nga way kapagyasan sa namatay sa Magampo kita. Wamahan nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna mang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay
sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug sa kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyos non nga presensya. Ang Dios nag-uban kanato. Ngato lang buhaton, magsige lang gitag paminaw ug sunod sa iyang mga pulong. Atong pasalamatan ang alagad nato karon ining misaha. Labi na gyud ang atong singer, ang atong lectors ug salmista, ang atong sakristans ug ang naghimo niining atong recording para sa atong pag-upload sa social media. Ato sang pasalamatan ang na nag-offer karon, pinanguluhan sa atong bread and wine sponsors nga sila si Mr. Luke ug Mrs. Geraldine Mar. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Unya ang atong motorcade alas 3:30 sa hapon, nya sundan sa misa sa alas 6. Ang atong pilgrims and offerers maong Kofradia Group 5 ug ang Zone 5 sa atong mga chapels nagilangkuban sa Ibabaw Chapel, Tabaylaong Chapel, Lutheran ug Urban Chapels. Ato karong update sa DI, ako naman itong ingon ganihan, no? Update sa atong Mother Mary's Consoling Graces, MMCG, ang nahalin 5,573, ni sobra na tag 1,573. Pero sige yapuntang pamaligya para sa niskaayuhan sa atong parokya kung doon na may dako-dako nga sobra. Atong pakpakan ang tanang ni Dunis. Awito nato karon ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedum, et spes nostra salve, clamamus, exsultamus
Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. aron mamahimo kaming takos nga makadangan sa gisaad sa atong Kristo. Magampo kita, o Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanin. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon uban sa Birhen sa Santo Rosario, ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.